Good day, I'm Jhasmin Joy Namoc. Now I tackled it's all about utilitarianism. Now, what comes in your mind about utilitarianism? Utilitarianism and normative ethics, a tradition stemming from the late 18th and 19th century English philosophers and economists Jeremy Bentham and John Stuart Mill, according to which an action is right if it tends to promote happiness and wrong if it tends to produce the reverse of happiness, not just the happiness of the performer of the action, but also that of everyone affected by it. Such a theory is in opposition to egoism, the view that a person should pursue his own self-interest, even at the expenses of others, and to any ethical theory that regards some acts or types of acts as right or wrong independently of their consequences. See deontological ethics. According to Jeremy Bentham and John Stuart Mill, mao ni sila ang English philosophers and economists. So, ang pagbuhat is tama man labi na nag-promote og happiness para sa imong kaugalingon no nakay interesado kaayo nga pagkaon. So like for example, hilig kay ka og ice cream. Namili ka og ice cream para sa imong kaugalingon. Sa utilitarian view, ang pilion jud nimo nga flavor katudyong pinaka-favorite nimo. Kanang ganahan ka. Ug mahilig ka og chocolate, then dili kay kaganahan og vanilla, kinahanglan piliyon jud to nimong chocolate, of course mao gud to imong ganahan. So dili jud ka mo pili ato or mo palit atong vanilla. Kay dili gud to imong gusto. If mao toy imong napalit, tapos dili di kaganahan sa iyang lasa or sa iyang flavor, so dili jud to nimo ma-enjoy ang pagkaon sa maong ice cream. So mao to ang isa sa kuang example sa utilitarianism. Next, utilitarianism also differs from ethical theories that make the rightness or wrongness of an act dependent upon the motive of the agent. For according to the utilitarian, it is possible for the right thing to be done from a bad motive. Utilitarian may, however, distinguish the aptness of praising or blaming an agent from whether the act was right. So, example ani, kabalo ka nga dautan jud ang pagpangawat no. Bisan pag kinsa imuhang pangutan-on mingon jud nga, yes, dautan jud ang pagpangawat. Pero unsaon kung ang pagpangawat na lang ang maaaring solusyon para madugtungan ang buhay ng isang anak na may sakit na kung saan nasa bingit ng kamatayan? For me, ingon ani nga sitwasyon, dili nato mahimong masisi ang tawo nga nangawat kung para naman sa ikaayo sa iyahang anak nga nagsakit. Marahil, mali ang pamaagi sa pagluwas sa iyahang anak pero nabuhat niya tungod wala na siya laing option or pamaagi. Kung naapay laing pamaagi ay marahil mali talagang gibuhat sa iyahang tatay because knowing na may iba pang paraan o may option pa. So, maupod to siya ang usapod ka example nako sa utilitarianism. Next, this ethical theory places the locus of right and wrong solely on the outcomes, consequences of choosing one action or policy over other actions or policies. As such, it moves beyond the scope of one's own interest and takes into account the interest of others. The ethical philosophy is focused on in which the happiness of the greatest number of people in the society is considered the greatest good, that an action is morally right if its consequences lead to happiness, absence of pain, and wrong if it ends is in unhappiness. So, in this situation, million or billion katao ining kalibutan na wala giingon nga wala nakapamutbot no. So, example na atay gitawag nga white lies. Dili nato maingon ang usa ka lihok kay dautan. Ang pagpamutbot kung from the start ay naay purpose ang pagbuhat ani, halimbawa naiganda mang imuhang mga barkada para sa imong birthday ug ikaw nanghagad ay
nga mga dumuog mall. Di nang istorya sa imuhang mga barkada, madili daw sila pwede mulaag kay naa sila'y klase. Pero, di ay, nag-andam sila sa isa ka surprise party. In this situation, yung pagsisinungaling ng kaibigan kay dili na siya maturing nga dautan. Dahil mayroon silang sapat na dahilan kung kaya't ginagawa nila ito. Mao ni siya pud ang usa ka example. Next. So we have here types of utilitarianism. There are basically two branches of utilitarianism. They both agree that the goal of ethics is to maximize happiness, but they disagree on where the decision should be applied. So first, utilitarianism argues that we should always choose our actions based on what will cause the greatest amount of happiness. So, importante jud natong pilion ang ikaayo labi na ang ending happy ta sa atong mga gipangbuhat. Sometimes in real life, mupili man jud ta even mahirapan tayo for the situation. Like for example, sa doktor, maluwas niya ang 5 ka tao if naa siya'y isa ka pasyente nga kuhaan niya og organs pero mamatay ang ihang isa ka pasyente para maluwas tong niya ang 5 ka pasyente niya. So choice to sa doktor nga iya tong buhaton nga gikuhaan niya og organs iyahang isa ka pasyente. Bisan sayop to ang iyahang gibuhat but naa siya saktong nga rason para maluwas to niya ang 5 ka kinabuhi. Mao na giingon nga isang buhay versus 5 buhay. Ano siya, no? So, number 2, rule utilitarianism argues that we should figure out what sort of behavior usually causes happiness and turn it into a set of rules. Sunod pud natong mahibal-an, no, kung unsa nga klase nga kasagaran pud nga mabuhat ani dili kay basta-basta lang ta mubuhat do nga sige diri ko na happy pero wata ka baluno nga naan di ay nasakitan or naan di ay tay naapakan nga kapwa nato nga tawo, no. So kinahanglan ato jud siyang timbang-timbangon nga ana kang wala kay nalapas nga gibuhat nimo kanang wa kay naapakan nga isig ka tawo nimo. Example, rude rules. So tinuod man jud nga ang usa ka tawo maka-drive og luwas bisan kung wala nagsunod sa maong mark speed limit. Mas maayo alang sa tanan sundo ng usa ka standard set of road rules regardless of individual scenarios para walay mahitabo, no? Mao na siya ang ako ang example sa rules utilitarianism. And that's all. Thank you.